Ang atong tubag sa Salmo karong adlaw nag-ingon nga ang Dios sa to magluwas sa mga matarong gikan sa tanan nilang mga kagul-anan. So kanang tao nga matarong wa gid ay kaguol nya kanang daghag kaguol mga buangon na. Kay nga naman, og matarong ka, luwason man kas imong kagulanan, di wagtang dayon, kaguol. Pero buangon ka, di mawa, kay di man kaluwason. Nya karon, naamoy kagulanan. Naamoy kaguol, buangon mo. Di mo matarong. Dahil daghan kayo mga tao nga magulanon kayo. Ang uban naguol siyang buhok kay daghan na kay puti. Ang uban naguol sa iyang naong kay nangunot nagsugod. Ang uban naguol sa iyang tuhod kay di nakatikang kayo sa hagdanan. Nay uban naguol kay di nakatug sige nag-insomnia tungod sa kadaghas utang, mga inana ba. Nay uban naguol ambot si Putin karon og kanang naang Ukraine si sana Zelensky. Ambot og unsa sa kay ilang gikagulan karon nya kanasang nangamatay ros gubat nga porting daghana na rong nangamatay. Porti na sa nangguula ang mga gipa-evacuate sa lugar atong naay gubat pila na ka hundreds of thousands. Porti na sa nangguula kay nahimo na ron silang mga evacuees or refugees. Wa na sila yung mga balay, nangaguba ng ilang mga balay, guol kaistanan. No? Kana sa rong mga adik, nga wa na kayo masuyop, kay di na kayo available ang drugs, guol sad nga, ang mga drug lords sad nga, gamay na laghalin, guol sad. Ambot ka ning na maligyag slat, nga wa pa kay mahalin og hurot. Guol basad gani. Daghantag mga kaguol sa kalibutan. Ang yawa purting muhatag og kaguol. Pero kining tanang kaguol basta matarong lang ta. Tarong lang gyud nga tao ba? Luwason gyud tas Ginoo mo na iyang pasalig. Mo na si Mother Teresa of Calcutta, way kaguol bisan sa daghang problema nga giatubang at timan aning mga masakiton wa pagyud kaayoy donation. Wa maguol si San Vicente Ferrer sa kadaghan sa mga problemang iyang giatubang kay hasta ang Ginoo muhatag niya og milagroso nga mga pag-ayo sa masakiton. Og bisan pagani og dili maayo tas atong sakit. Kana bang di ta maayo ba? Kay usahay gud ang nakahatag natong kaguol no kanang di ta kadawat sa gustong ipadawat sa Ginoo. Mao na ang taong matarong kanunay mugamit, motuo ug mosunod sa pulong sa Ginoo. Mahimot ang matarong nga tao kun motuo ta, mogamit ta ug mosunod ta sa pulong sa Ginoo. Mao na nga niingon diri sa atong unang pagbasa, ang pulong sa Ginoo mura kunog ulan o kanang yelo nga moanhi na gani na siyuta mutuman gid na sa tumong nganong nabati na siya nganong nigawas na ang maong pulong. Kamo sige mo gamit sa pulong sa Ginoo, nagsunod mo sa pulong sa Ginoo, mituo mo sa pulong sa Ginoo. Labi na gid aning panahon ros eleksyon, kinsa mang pulong inyong gituhuan, pulong sa politisyan o pulong sa Ginoo? Pulong sa mga kaparian o obispo nga mipabor og usa ka partido o pulong sa nagsigig saway sa mga pari o obispo nga nahimong partisan karon? Hay may inyong gituhuan. Ang pulong nga naa sa social media o ang pulong sa imong kasing-kasing sa imong kaugalingong pamalandong? Kay usahay daghan kayong pulong.
pero kamao unta tang pili sa pulong sa Ginoo. Mao na dinhi sa atong ebanghelyo nagpadayag jud ang Ginoo og usa ka klases pagampo nga iyag yung kaugalingong pulong. Ug mao ni ang atong sentro sa ato gyud untang paghandol aning kinabuhi nato. Kani bang ni asa kuan unsa maning pulongas Ginoo ang naanda na kay nato og kitang tanan tingaling nanimbaron dire murag kamao gyud ani ang pulong sa Ginoo nga nag-ingon our Father. Sa starting point pa lang ani amahan namo kun mutuo ka ana og mugamit ka ana og magsunod ana papas ng tanang kaguol oy kana pa lang punga ba amahan namo. Sige, lingian na imong tupad. Ing na inig-ingon imong amahan namo, mawa imong kaguol. Ing na inig-ingon imo ba, amahan namo, mawagtang imong kaguol. Gisayunan ka, ig-ingon imong amahan namo, kay baho juga nga gamhanan kay na siya, creator of heaven and earth, of all the universe, nothing is impossible with His power. Inig-ingon nimo amahan namo nya naa ka nang maong pagtuo, naa pa kay kaguol nga mahitabo diha nimo, napa kay magpabilin. Mao bitaw na karon murag di man ni mahurot atong slot siguro ugma ingko amahan namo di mahurot. Mo tubag raman sang Ginoo, ay nagkabalaka kay buhi pa man ka. Og di nakabuhi ana balaka ka. Pero og mamatay sa ka, ayaw ka balaka, na ay laing mamaligyag slat ko abitaw, no? Ina may daghan kay mo ingon ako karon padir ayaw sa kamatay padir oy. Na magani uban ingon ayaw sa biya aning parokyaha padir kay sus magunsa na rin ko. Nangayabag naman tingali ni sila. Ako naman noon mo gihuna-huna nga maoy dili ta makaluwas dinhi oy. Ako di ko makaluwas. Ang amahan nato. Mo'y makaluwas. O na ayaw, hunungan na mag-uol yung ka na. Magunahon na mo nga, may untas padir, dugay pa ibalhin. Wa mangi siguro ugma, mubalhin ako gikan din hingantos baha. Labaw na tong nagbasa-basa. Mairog-irog tingin juta ito. Ato to Manila Memorial. Oy, way siguro kanus ata mo balhin. Oy, balhin. Dali kita mo balhin. Muna ayaw anak, ang importante nga nakasintro ta nga naatay amahan. Naatay amahan nga ang iyang tanang pulong di gyud masipyat, matuman gyud. Mo nang gisod sa ni Kristo diri matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Pagka nindota anak inigsulti na to anang matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit, papas ginatanan nimong problema, igtan-aw nimo sa amin nangunot ng imong naong matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. O ana di ba? Wa na papas na pagbuot ay ni sa akong amahan. O di ba? Igtan-aw nimo sa imong buhok namuti na matuman ang imong pagbuot. Iglingi nimo sa imong asawa, bati na kignaw, matuman ang imong pagbuot. Di ba? Hinata gidinis amahan ng panuwang dako nga. Sige lang, sige yaw-yaw, bati na kignaw, sige yaw-yaw, matuman ang imong pagbuot. Iglingi sa nimo sa imong bana, kitaan sa nimong tuay hikap-hikap dito nga batanon kayo, matuman ang imong pagbuot. Ikaw ginaghatag na ko aning yawaan eh. Ana. Papas din na imong problema. Lagi. Sa testing yun. Testing. Sige. Katapusang lingi sa imong tupad. Ing na sige kag tuman sa pagbuot sa Ginoo. Ing na. Sige kag tuman o sige supak. Kita ra ba lahi ra ba ta? Ingon ang atong baba gaingon matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit, pero ang atong binuhatan sigin supak yun, sigin supak. Ingon ayaw paningil anang utang, sige gyud
nganong maningil man kas utang, nga wa man ka magkinahanglan sa iyang bayad. Unsa may imong gikinahanglan? Ang gikan sa amahan. Mo nang niingon diri, ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw. Kinsa may atong gilauman nga mohatag sa atong kalan-on matag adlaw? Kanang nangutang nimo? Dili ang Ginoo Ang Ginoo mo'y muhatag na tuana, dili ka nang nangutang nimo. Ug pugson gina nimo nga kanang nangutang nimo, maunay muhatag nimo sa imong gikinahanglan, mag-away ra mo. Musangko gyud mo sa away. Kay utro man sa nang naay panginahanglan. Mao na si Putin sigihan niya kuha ang sigihan niya diktar ang Ukraine nga muhatag sa iyang gikinahanglan. Di man muhatag, reportin niyang sukuan, iyang giatake, iya rong gigubat niya ang Ukraine sad, sige sad pangayong Putin sa iyang gikinahanglan, di man sad muhatag sa Putin, sukol sad, apinatyan ay silang maayo. Be, kamo kanong banag asawa, be. Kisa man inyong gilauman nga muhatag sa inyong gikinahanglan. Kisa man, kanang inyong asawa, kanang inyong bana, o ang Ginoo. Oh, ayaw na muglaom anak kanang inyong bana. Ginoo yun. Mananglitan nagkinahanglan kag kwarta. Ayaw pangayo des imong bana. Dito pangayo sa Ginoo. Tanawa di ba ang Ginoo gamito ng imong bana tagaan kag kwarta. Di ba? Moingon dayon ka, buotan na nimo Lord oy. Ang akong bana imo magyong gikuyugan aron mohatag sa iyang kwarta nga rin ako. O di parte nimong lipaya. Maapil pa nimong daig ang imong bana. Mausad ang bana, kinahanglan siyang doon na siya gakos-gakoson, na siya hapyod-hapyoron. Di naman mahapyod ang asawa, kay mura na mag-iro, manikmat naman. Mura na mag-iring, kusog kay mga oras, sabok. Anak naman, maingon sa itong bana, animal ng asawa, hasol ba? May pagwa kong magminyo na. Na may ubang asawa ko nung ingon ana, ako wadyo ko kasuwayan kay wadyo ko mga asawa. Yang magkita Miss Madre mo kupot kamot na kong Madre. Padir pablis ako. Bless dayon. Ana, gid mi away. Nya, unsa may isultis bana, matuman ang imong pagbuot. Nya moingon din ba na Lord, gusto unta ko amahan, gusto ta ko na ako'y magakos-gakos, na asay mo paraig-paraig nako. Mahibong lang ka ini kaugma, mo paraig na nimo imong asawa. Gaikog para pariban buhok dongbe. Ayo din tagaan, paraig ng panuway dako ay nangaade pangayon. Di ikaw mo sa gihimong instrumentos Ginoo para muhatag ngadto niya. Siya sad ni paraig sad nimo kay naa sad say panginahanglan. Di magkakita na mo Ginoo. Di ba? Ay lang yun pagsigtanaw ng kwarta, kanang gahom, kanang dungog, magsigigan itagtanaw ana, maliwat kita aning mga tao karong na nag-away, maliwat aning ato mga politicians nga sigig yung inawayay, wa na lang jud kay mabati nga kanabitang mo ingon sila nga mudayeg bas ilang kaatbang ba? Kanabang wap adjud ko amot kamo nakadungog na mo sige man jud kog monitor ana mga social media. Pulos gyud saway nga to speakers nya daig sa kaugalingon. Ang mga vloggers pod kana sa mga supporters siging saway atong ilang wa suportahi, siging daig sa ilang gisuportahan. Wa na lang gyud mo'y makita nga nindot sa inyong kaatbang. Pulos na lang gyud bati. Maghisgot ka tag mga positive oy. Di nang negative kapoy na ba ana sukad pas una 1980s pa ko siging paminaw ana apil-apil pa ko anang singgit-singgit des karsadas una hangtod karon kana lang yapoy atong mabati pastilan no ala mangita tag mga kandidato karon nga kamaong mudaig sa iyang kaatbang kana bang magsigig tan-aw sa nindot nga nabuhat sa iyang kaatbang mao na itong butaran. Kamo sa nun, bati kaya po inyong gitanaw. Ayaw lagi, mangita. Mangita ta ba? O kanang kandidato o kandidata, nga kamaong muday, kamaosang mutanaw sa nindot sa iyang kaning kaatbang. Unya, kamaosang mo angkon sa iyang kasalanan. Mo nang niingon diri sa atong amahan namo, pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga kami nagpasaylo usab sa nakasala kanamo. Di ba? Kanus ka makapasaylo sa tao
kung makakita sad ka nga naa siya'y nindot, nga makakita sad ka nga naa kay sayop. Mao nay tinuod nga kandidato, mao nay tinuod nga makapanindot sa atong nasod, kanang leader na kamaong moangkon sa iyang kasaypanan, kamao sang mutan-aw sa nindot sa iyang isig katao. Nindot tayo.